panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 28. Ang giingon diri, magmaigmat kamo alang sa inyong kaugalingon, ug alang sa tanang panon sa mga magtutuo. Kung diin gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga mga tigdumala, aron amumahon ninyo ang simbahan sa Dios nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Niadtong milingkod nako aron magbalay ani nga wali para sa atong pagsibya karong hapuna, mga kahigalaan. Pipila unta ka mga bersikulo ang buot nakong iwali. Apan nakita nako nga ang buhat Kapitulo 20 bersikulo 28 mura og multivitamin capsule. Puno kaayo og sustansya. Puno kaayo og bugat nga mga doktrina nga gi-encapsulated sa usa lamang ka bersikulo. Mao nga nakadesider ako nga mag-focus na lang niini nga bersikulo sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong. Una, ang mga bugat nga leksyon mahitungod sa iglesia. Ikaduha, ang mga bugat nga leksyon mahitungod sa mga pastors sa iglesia. Mudangat na kita sa unang punto. Ang mga bugat nga leksyon mahitungod sa iglesia o simbahan. Well, una sa tanan, mga kahigalaan, kinsa man ang tag-iya sa simbahan. Atong tanawon sa atong teksto, ang giingon diri, gibutang kamo sa balaang espiritu ingon nga mga tigdumala, aron amumahon ninyo ang simbahan sa Dios, nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Take note, mga kahigalaan, simbahan sa Dios. So, kinsa ang tag-iya sa simbahan? Dili pastor, dili si bisan kinsa, kundili ang Dios mismo. Ang simbahan, panag-iya sa Dios. Walay tawo nga pwedeng muangkon nga siya ang founder o tag-iya sa simbahan, tungod kay ang Dios lamang ang tinuod nga tag-iya niini. Mao kini giingon sa Biblia. Dili tawo ang founder sa iglesia, kundili si Kristo mismo. Unsa may giingon ni Jesus sa Matthew chapter 16 verse 18, upon this rock I will build my church. Ibabaw niining maong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. I will build my church. So si Kristo ang nagtukod sa iyang iglesia. Dili tawo ang founder, dili tawo ang tag-iya, kundili si Hesukristo lamang.
Ang iglesia o simbahan, mga higalaan, mauna karon ang gingharian sa Dios. Sa daang kasabutan, ang theocratic nga nasod sa Israel mao ang gingharian sa Dios nga makita sa mga mata. Theocratic means pulong sa Dios ug balaod sa Dios ang constitution sa pagdumala sa nasod. Israel was a theocratic nation. Yes, human kings ruled Israel, but those human kings were directly accountable to God. Apan tungod sa pagkadili matinud-anon, pagkadili matinuohon ug hilabihan na gayud nga pagsalikway sa Israel sa pulong sa Dios, gihukman sila ni Jesus sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 nga kuhaon gikan kanila ang gingharian sa Dios ug ihatag kini ngadto sa usa ka nasod nga mamunga niini. The kingdom of God shall be taken away from you and shall be given to a nation bringing forth the fruits thereof. Mao kadto ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa mga Israelita. Karon ang pangutana, kinsa man kining nasura nga gihatagan sa Ginoo sa iyang gingharian? Kinahanglang masabta nato kini og duro, mga kahigalaan, tungod kay daghang mga mini nga magwalali karon nga nagtudlo nga Pilipinas kuno ang katumana niini nga panagna. Daghan kaayo, dili lang si Felix Manalo, kundili si Eli Soriano usab, apil na pud si Kibuloy, apil na pud kining mga latest nga nagwali usab sa radyo karon nga misulod kuno ang espiritu ni Kristo kaniya. Siya na kuno mao si Kristo. Apan klaro kaayo ang giingon ni Kristo sa Juan kapitulo 18 bersikulo 36, that my kingdom is not of this world. Mao kini ang giingon ni Jesus, ang akong gingharian dili iya ning kalibutana. Ang buot ipasabot niini, mga kahigalaan, dili geographical location. Diin mo ingon ang mga tawo, tala, muadto ta sa Davao, sa gingharian sa Dios. No, ang paglarawan ni Kristo sa iyang gingharian, sumala sa Biblia, espiritual. Maugani nga iya usab kining gitawag og gingharian sa langit. Dugang pa, gihulagway kini ni Kristo pinaagi sa pagtandi niini. For example, sa magpupugas o liso sa mustasa o libadura nga pampatubo sa pan o tinago nga treasure sa kapatagan ug uban pa. Wala gayud gidescribe ni Kristo ang iyang gingharian in terms of visible identities o makita sa mga mata. Matud pa ni Jesus, ang gingharian sa Dios anaa sa inyong kinasuluran. So klaro kaayo nga espiritual kini, mga kahigalaan, dili physical, dili literal. Mao nga dili kini primarily organizational o racial, kundili espiritual nga butang. Usbon ko, mga kahigalaan, ang Dios mao ang tag-iya sa simbahan. Now I want you to notice nga ang giingon sa atong teksto, the church of God which He purchased by His own blood. Simbahan sa Dios nga iyang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. God, dayon blood. Kinsa maning God, unya dunay blood, dunay dugo. Wala na ilaing gihisgutan niini, mga kaigsuunan, kundili si Hesukristo. Therefore, si Kristo Dios, the church of God, which He purchased by His own blood. Kinsa maning God, kinsa maning He, o kinsa maning dunay blood or dugo. God, He, blood. Wala na ilain, kundili ang atong Ginoong Hesukristo. He is 100% God and He is also 100% man. The church is a purchased possession. Ang iglesia, kabtangan or panag-iya nga gipalit sa atong Ginoong Hesukristo. Sa unsang paagi gipalit ni Kristo ang iyang iglesia? Matud pa sa atong teksto, iya kining gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. So ingon niini, kadako ang gugma ni Kristo sa iyang simbahan,
kaugalingon gayud niyang dugo ang iyang gigamit sa pagpalit sa iyang iglesia. Gitubos kita ni Kristo gikan sa pagkaulipon ni Satanas ug pagkaulipon sa sala, aron mahimo kitang mga katawhan sa Dios. Apan ang pangutana, nganong dugo man ang kantidad sa pagtubos ni Kristo sa iyang iglesia? Nganong dugo man? Nganong dili man bulawan o tanso o bronze o diamond? Nganong dugo man? Ang tubag mga kahigalaan tungod kay kitang tanan makasasala. Matod pa sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 hangtod sa 12, walay tulid, wala bisag usa. Walay nakasabot, walay nangita sa Dios, ang tanan mitipas ug silang tanan nahimong walay pulos, walay nagbuhat ug maayo, wala bisag usa. Ug matod pa sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, ang tanan nakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ug tungod kay nawad-an kita sa himaya sa Dios, ang giingon sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 3, kitang tanan mga anak sa tunglo. Ug matod pa sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 13, kitang tanan nahasakop sa gingharian sa kangitngit. So kinahanglan gayud kitang pagalukaton o pagatubuson ug pagalangkaton gikan sa pagdumala sa kangitngit ug ibalhin ngadto sa gingharian sa iyang minahal nga bugtong anak nga si Hesukristo. Apan nganong dugo man ang pantubos? Kinitungod kay matod pa sa Roma Kapitulo 6, versikulo 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug Hebreohanon Kapitulo 9, versikulo 22, ang giingon diri, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan gikan sa mga sala. Mao nga nag-antos ug namatay si Kristo aron sa paglukat niya sa iyang mga katawhan, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Matud pa sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 21, si Kristo nga walay sala, gipaka makasasala sa Dios tungod ug alang kanato, aron kita mahimong pagkamatarong sa Dios diha kang Kristo. Buot ka bang mahinluan sa tanan nimong mga sala ug mapasiguli ngadto sa Dios? Higala, dangop kang Kristo. Bisag unsa pa kaitom ang imong mga sala, kaya ka nang papason pinaagi sa hamili nga dugo ni Hesukristo. Undangin na og salig ang imong pagkamatarong, tungod kay dili ka matarong. Matod pa sa Biblia, ang imong pagkamatarong hugawng dinug-an lamang nga panapton at tubangan sa Dios. You need the perfect righteousness of Jesus Christ, and you need His power to change your heart for your salvation. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang mga bugat nga leksyon mahitungod sa mga pastors sa iglesia o simbahan sa Dios. Matikdan nato, una, kinsa ang nagtawag sa mga pastors aron sila mahimong mga pastors sa iglesia sa Dios? Ang tubag, tataw kaayo gikan sa atong teksto. Ang giingon diri, gibutang kamo sa balaang espiritu, ingon nga mga tigdumala, aron amumahon ninyo ang simbahan sa Dios nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Ang balaang espiritu ang nag-appoint kanila, ingon nga tigdumala sa simbahan sa Dios. Ang pastoral ministry di ay, mga kahigalaan, balaan nga appointment gikan sa Espiritu Santo mismo. Walay mahimong pastor kung dili siya tinawag. Mao kini ang giingon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15, how will they preach if they are not sent? Unsaon man nila sa pagwali kung wala sila gisugo? Tinuod nga ang simbahan mao ang mo-detect o muila sa tanang mga tinawag sa Dios sa pagkapastor. Apan ang nagtawag kanila alang sa pagdumala sa simbahan, dili ang simbahan, kundili ang Dios mismo. Gitawag sila
aron dumalaan ug amumahon ang simbahan sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Sunod, kining mga pastors gitawag sa bersikulo 17 sa atong teksto, isip mga presbyteros o elders. Ang buti pasabot niini mga kahigalaan, kinahanglang hamtong sila sa kasinatian ug pagsabot sa pulong sa Ginoo. Gitawag usab sila sa atong teksto sa bersikulo 28 ingon nga episkopos o tigdumala. O gitawag usab sila og poimainin o magbalantay o tig-amuma. In fact, ang mga magtutuo sa atong teksto gitawag og mga panon sa karniro. Ug nasayod kita nga ang karniro kinahanglan gayod og kanunay nga pag-atiman. Kining trabaho sa pastor isip hamtong tigdumala ug magbalantay, nagkinahanglan gayod kini og igong kahibalo ug igong espirituhanon nga kalig-on aron mabuhat niya ang iyang katungdanan diha sa iglesia. Mao nga gikinahanglang magtuon gayod og duro ang mga pastors ug magbantay sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Well, mga kaigsuunan diha sa pagtuo, iampo nato ang mga pastors aron sila mas mahimo pang epektibo nga tagapanguna diha sa simbahan sa atong Dios. Ikatulo nga leksyon alang sa mga pastors. Kinahanglang buhaton niya ang dili mabaliktad nga katungdanan. Unsa man kining dili mabaliktad nga katungdanan nga angay niyang sundon. Well, atong basahon og utro ang atong teksto, ang giingon diri, magmaigmat kamo alang sa inyong kaugalingon ug alang sa tanang panon sa mga magtutuo, kung diin gibutang kamo sa balaang espiritu, ingon nga mga tigdumala, aron amumahon ninyo ang simbahan sa Dios nga iyang gipalit pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. So ang mga pastors, mga kahigalaan, gisugo nga magmaigmat o magbantay una alang sa ilang kaugalingon. Ikaduha, magmaigmat usab sila o magbantay alang sa mga panon sa mga magtutuo. Dili kini pwedeng baliktaron. Kinahanglang unahon sa pastor og bantay ang iyang kaugalingon, adisir siya mahimong epektibong magbalantay sa mga panon sa magtutuo. Kung dili siya maantigong mubantay sa iyang kaugalingon, lakip na ni ana ang iyang kaugalingong pamilya, asawa ug mga anak, dili gayud siya mahimong epektibong magbalantay sa simbahan sa Dios. Unang Timoteo Kapitulo 3, klaro kayong giingon dito, if a man does not know how to manage his own household, how will he take care of the church of Christ? Kung dili niya mapitol ang iyang mga anak, kung gubot ang iyang pamilya, unya ang iyang kinaiya dili pino, daling masuko, daling mahiubos, daling makiglalis, kanang tawhana, disqualified sa pagkapastor. Adisir magwardyahan sa pastor ang mga panon sa magtutuo. Kinahanglang gwardyahan una niya ang iyang kaugalingon, gikan sa pagkamangililad sa sala, gikan sa pagkamangililad sa kabtangan, gikan sa paghigugma sa salapi, kahilayan ug pagkasikat o inila. Unsaon man nga mahimong seryoso nga manununod kang Kristo ang mga miyembro, kung ang pastor dili seryoso sa pag-apply sa pulong sa Ginoo sa iyang kaugalingong kinabuhi ug sa iyang kaugalingong pamilya, kinahanglang mahimong example ang pastor alang sa mga magtutuo diha sa gugma, maayong nilihukan, pagtuo ug kaputli. So mao kini ang tambag ni Pablo sa mga pastors didto sa Efeso. Tungod kay nahangawa siya mahitungod sa mahimong kahimtang sa simbahan didto, human sa iyang pagbiya didto, tungod kay muadto naman siya sa Jerusalem. Giwarningan niya ang mga pastors nga bantayan nila ang ilang kaugalingon, aron mahimo silang epektibo nga magbalantay sa simbahan sa Dios. Kung mapakya sila sa pagkinabuhi, sumala sa pulong sa Ginoo, mag-antos gayod ang tibuok iglesia.
Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, alang sa mga magtutuo, karon nga nasayra na nato nga ang simbahan di ay bililhon kaayo nga panag-iya sa Dios. Unsaon man nato kini pagtratar? Ato usab nga higugmaon, mahalon og ikalipay ang simbahan sa Dios. Ang simbahan matud pa sa Biblia, asawa kini ni Kristo. Ato ba kining pasagdahan? Matud pa sa laing bahin sa Biblia, lawas ni Kristo. Pasagdahan ba ni Kristo ang iyang lawas? Mao nga kung si Kristo ang imong Dios ug manluluwas igsuon, musunod usab nga imong pagahigugmaon ang simbahan tungod kay iya kining lawas ug iya kining asawa. Nahigugma kaayo si Kristo sa iyang iglesia. Iya kining gipalit sa iyang hamili nga dugo. Sa pag-atiman ni Kristo sa iyang iglesia, nagtuboy siya og mga leaders, pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu, aron amumahon ang iyang mga katawhan. Well, igsuon diha sa pagtuo, dili ka ba magpasakop o magtamod sa mga pastors nga gi-appoint sa Dios aron sa pag-atiman sa imong kalag? Paminawa ang Hebreohanon Kapitulo 13, versikulo 17. Ang giingon diri, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kun dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makaayo kaninyo. Alang sa mga wala pa kang Kristo, kinahanglan ninyong masabtan nga ang mga pastors, mga under shepherds lamang. Ang but ipasabot sa pulo nga under shepherd, mga piniyalan lamang kami. Apan ang pinaka-chief shepherd or chief nga magbalantay sa iglesia, wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. The Lord is my shepherd, I shall not want. Mao nga ayaw og isipa higala nga mahimo kang kabahin sa simbahan kung una sa tanan wala ka pay koneksyon sa atong Ginoong Hesukristo. Unsaon man nga mahimo kang konektado kang Kristo nga ikaw makasasala man, gisupak mo ang balaod sa Dios, gipahisuko mo ang Dios, ug karon takos ikaw nga iyang pagasilutan ug pagahukman. Well, unsa may giingon ni Hesus sa Mateo 11:28, umari kamo kanako, kamo nga gikapuyan ug gibug-atan ug papahulayon ko kamo. Bisag kinsa ka pa higala, duol kang Hesus. Bisag unsa pa kadako ang imong panginahanglanon sa iyang grasya ug kapasayloan, duol kang Hesus. Dili gayud kaniya balibaran. Kalipay ni Kristo ang pagpakita og kaluoy. Kalipay sa Dios ang pagluwas sa mga makasasala. Kalipay niya kung ang mga tawo nga nakakita sa ilang kahugaw ug pagkawalay bili, muduol kaniya ug musalig sa iyang dugo ug mangayo og kaluwasan gikan sa iyang gamhanang mga kamot. Ang Biblia naghatag kanimo og daghan kaayong kadasig aron moduol ikaw kang Hesus. John chapter 6 verse 37 ang giingon diri, si bisan kinsa nga moduol kanako dili ko gayod balibaran. Mao nga wala kay excuse higala kung magdumili gihapon ikaw sa pagdangup kaniya. Ug andam siya sa pagbubo sa iyang grasya sa kaluwasan the moment nga sincero gayod ikaw nga moduol kaniya. Dangup kang Hesus. Ayaw og dangup sa imong maayong mga buhat, dili ka na makaluwas kanimo. Ang giingon sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 8 ug 9, klaro kay dire. Tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo, ug dili kini gikan sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios. Dili resulta sa maayong buhat, aron walay bisan kinsa nga makapanghinambog. Once more, higala, nagtawag si Jesus kanimo. Umari kamo kanako, kamong gikapuyan o gibudlayan, ug papahulayon ko kamo. Mao nga kung wala ka pa nakabaton og kapahulayan sa imong kalag hangtod karon, something is really wrong. Wala pa kanay kalinaw. Wala pa nimo nabatunan ang kapasayloan pinaagi sa iyang hamili nga dugo.
Gasalig pagayod ikaw sa imong good works aron sa pagluwas nimo, ug dili gayud ikaw makabaton og tinuod nga kalinaw tungod kay dili makapapas sa imong mga sala ang imong good works tungod kay hugawng panapton nga dinug-an lamang kana atubangan sa Dios. Duol kang Hesus karon higala. Ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nagaingon, mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Mao nga ayaw na pagpaabot pa og ugma, kay basin og ang ugma ulahin na ang tanan. Now is the acceptable time. Now is the day of salvation. Basig ugma, adlaw na sa imong kamatayon, adlaw na sa paghukom, ulahin na ang tanan. Apan karon mismo, kung ikaw mudangop kang Hesus karon, iya kang pagaluwason, iya kang pasayloon, iya kang limpyuhan, iya kang hatagan og bag-ong kasing-kasing ug bag-ong kinabuhi. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y biyuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 6. Busa, ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo, nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon, mao ang adlaw sa kaluwasan. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa
744-3030.